injecta karon og vaccine mga idol no. Kay natay ulo kabuk nga injikanan. Nya ato pumputlan og ikog, putlan nato og ngipon. Sa tulo na ron niya ka adlaw. So atong gamit nga pang-inject sa kanya is Jitran. O natay combine nga pang-spray sa ikog. O gamit mo tag nail cutter o gunting. Para sa ngipon gamitan to nail cutter. Para sa ikog gamitan na to gunting. So pinaka-importante una ta mo trabahoan dapat naka-sterilize niya itong gamit para safety, iwas sa infection. So pakita na ko sa inyo kung ako ang proseso sa pagbuhat ani. So ato i-prepare da mag-inject ta og 1 ml nga Jictran. Sa ika 3 days na siya nga kuha mga idol sa dire sa Jictran na siya mga information riya kung saan ang pag-inject no na yung mga instruction riya, information sa paggamit ani. Depende sa inyong gamiton nga tambal o anti-anemia. Kung anti-anemia ni siya pang 3 days na siya yung mga instruction daan. Gamit na to na needle is 25G. So, una mga idol, atong putlan daag ngipon. Sa paggunit para di sa magkakuan. Sunod ikog na pod mga idol. Kaya anaw na nato sa paggunit. Raga paggunit. Bago sa pero paggunit. Importante ang pagputol og ikog og ngipon mga idol. Ang ngipon para dili masakitan ang anay no inigtutoy nila. Og ang ikog pod mga idol para hinlo pod na tan-awon nya di magbunal-bunal lang ikog nga maka-cause og rasis sa mga kauban sila mga lawas. Na importante nga putlan nato og ikog og ngipon. Tag 1 inch lang akong gibilin nga ikog ana mga idol para mubo ra. So nahuman na nato tanan no. Ato na naputlan og mga ikog. Naputlan og ngipon og na-injika na po nato siya og zinc anti-anemia.